Okay. Sa ngalan sa atong Arsobispo, Archbishop Martin Humuad, sa ngalan sa atong Chief Executive Officer, Father Darrell Rosales, yung ubos kailangan, Brad Wendell Talibong, makikuban ako kaninyo mga kigalaan, hindi nga itong istasyon, DXDD, ang Radyo Kampana. Nung di kami sa pagpakikuban, aron sa pagpadayon na usap, dining atak na sa paghisgot, may tungod sa espirituhanong gubat, spiritual warfare. No? Nganong mainungdanon man kaining isgutan, daghan kayo ang nahadlok, may tungod sa coronavirus. No? Kay usa kini ka mananakod nga sakit nga ikamatay. Pero daghan ang wa makabantay mga kigalaan nga daghan kaayo sa atong panahon karon nga matawag og walking possessed. Naglakaw nga posis, wa kabalo nga posis. Sa kaya sinatian sa tanan nga mga giumol nga mga exorcist o bisan ganing sa mga sakop sa deliverance ministry. Diyan nato makita mga kigalaan nga usa kini ka panginahanglan sa atong katilingban karon kay daghan kayo sa atong mga kigsuunan nga nag-antos niini nga balatian. Pero walay gustong maghisgot o wala usay gusto nga muhimo alang sa Ministry of Liberation bisan pa sa mga nangaordinahan nga naa nila ang halapad nga otoridad diha sa gahom sa ordinasyon. Now, ato ning hisgutan, may pakita ninyo ang mga kaso sa demonic oppositions, pero ato lang i-blurred ang ilang mga panagway pag-cover sa mga biktima. Ang pangutana, asa man ang labing hadlo, ang magsakit, ang mamatay, ang mapusis, o ang makasala. Mga kigalan, kadaghanan yun. Natural, ang tubag sa kadaghanan. Ang mamatay, ang magsakit, no, labing hadlok, labi na ang mapusis, labing hadlok, muna na ang kasagaran nga tubag. Pero ayaw mong kalimot, ang labing kuyaw, mao nga ang tao makasala. Unang Juan 3:8, ang mga makasasala, mga anak sa Yawa. Nganong dili man angay kadlokan nato ang pagsakit? Una, sa atong doktrina Santa Iglesia Katolika, mapuslanon kayo niniya alang kanato ang kasakitan. Mamanggani ng dunay gitawag o purgative suffering, nga ang atong pag-antos mo'y muli ni sa mga temporal punishment dinis kalibutan, ato nang isgutan sa sunod, o kining gitawag o unitive suffering, human ato na naa maglinis mo tungtong na sa sunod nga level sa pag-antos, ang unitive, ma-unite na to ang atong kasakitan nga ito ni Ginoong Kristo. Mubitaw nga ingon San Pablo, kinsa tong matod pa niya, nagpasalamat ako kay nahingpit nako sa akong lawas ang kasakitan ni Kristo sa cross. Ang pangutana nga, umiingon man siya nga nahingpit niya siya ang lawas ang kasakitan ni Ginoong Hesukristo sa cross. Di ba ito hingpit? Hingpit. Tungod kay doon na tayo participation. Ingon na nga itong Ginoong, if you want to follow me, then take up your cross. Doon na tayo, dako kayong participation. No? So, kung makatungtong na ni sa highest form nga gitawag og unity, mutungtong na usab kini sa laing highest form of suffering, mao ang gitawag og redemptive suffering, ang maluwas nun nga kasakitan nga bisag nag-antos ka, mukabig kini sa daghang mga makasasala, mukabig kini sa pagtuo. Nga itong Ginoo, may agi o grabe nga kasakit, miagi o grabing kamatay. Miagi grabing kamatayon. Bisan ang mga santos o bisan ang mga apostoles, grabing kasakit
o kamatayon nga matang ang giagian. Apandaghan kayo nato ang mahadlok sa kasakit, daghan kayo nato ang mahadlok mamatay. Pero ang irony lang, daghan kayong dili mahadlok muhimo og sala. Nga ang sala mao ang makapalayo nato ngadto sa Dios. Ang angayang kahadlukan mao ang sala. Sa samang paagi, may tungod sa kaso sa demonic possession o mga ordinary and extraordinary demonic attack, daghan kayo ang dili na maghisgot nining niya. Pero kung tanaw ni mo diya sa Biblia, diya na sa Biblia. Sa Genesis kapitulo 3, versikulo 14, Genesis kapitulo 3, versikulo 15, di na nato makita mga kigalaan nga nagsugod na ang away sa tao batok sa yawa. Ingon ang Dios, ikaw bitin, kay ikaw mo'y hinungdan sa sala sa tao, sukad karon magkamang ka na sa yuta sa tibuok mong kinabuhi o magkaunog-abog. Naunsa man ang explanation sa mga Bible scholars niya na nganong ang yawa gitawag og bitin, kay ang bitin hilom pero makamatay. Muna ang kinaiya sa yawa. Muna ang iyang taktika to make people believe that he does not exist. Patuohon ka niya nga wala siya. And if you deny the existence of the fallen angels, very dangerous na naaguyaw. Because you are giving them a chance to attack us in all directions without being detected and without hindering them. Nga dili na to siya mapabagan. Kung dili na to siya madetect. No? Nga naman, kay ang ingon diya sa Genesis kapitulo 3, versikulo 15, ibutang ko ang panag-away tali sa kaliwat sa babae o sa kaliwat sa bitin. Ang kaliwat sa bitin magapaak sa tikod sa kaliwat sa babae o ang kaliwat sa babae magadugmo sa ulo sa kaliwat sa bitin. Kanang babayhan na dili na si Eva, kay si Eva napuka naman sa sala. Mauna nga ang Eva sa Old Testament, sa New Testament sa Latin, miingon ng anghel, Lucas 1:28, Ave Maria, Gracia Plena, Dominus Tecum. Ave, ang iba, ang Eva na himong Ave, maghimaya ka Maria. Mauna diya sa Biblia, kaduha lang si Santa Maria, gitawag og babae ni Ginoo Hesus, una sa kasal sa Kana, Juan Kapitulo 2, versikulo 4, babae, wala pa mo abot ang akong panahon. O dito sa tiilan sa cross, Juan Kapitulo 19, versikulo 26, babae, ania ang imong anak, anak, ania ang imong inahan. Ganong gitawag man siya o babae? Bot ba ipasabot? Nga ang atong Ginoo, wala mutaho ni Santa Maria? Sama sa interpretasyon sa laing tinuhuan, dili. Sa matag higayon, nga ang atong Ginoo, mitawag ni Santa Maria og babae, iyang gisangpit ang titulo ni Santa Maria nga giisgutan sa Genesis kapitulo 3 versikulo 15, ibutang ko ang panag-away tali sa kaliwat sa babae og sa kaliwat sa bitin. Ang kaliwat sa bitin magapaak sa tikod sa kaliwat sa babae og ang kaliwat sa babae magadugmok sa ulo sa kaliwat sa bitin. Sa ato pa ang titulo ni Santa Maria, babae nga nagkahulugag, official nga kaaway sa bitin kunyawa. Realidad ning niya mga kigalaan, mao nga kagahapon at itong gihisgutan uban kaninyo, unsa man ang mga sintomas sa gitawag o demonic positions, kay real maning niya apan walay gusto nga maghisgot niini, walay gustong magduki niini, o walay gustong mag-involve niini nga ministry. Isa may ganahan mag-involved ani niya nga ministry. No, ato nang tukion gayon. Now, ngano man nga sa panahon sa atong Ginoo, nagsunod-sunod man niya ang iyang ang mga katawan bisan sa ebanghelyo, daghan nagpunsisok ang mga tao tungod sa tulo ka mga maluwas nun nga misyon nga gihimo sa atong Ginoo. O kining tulo ka mga maluwas nung misyon mao ang una, exorcism, exorcismo,
ang pag-alim sa mga balatian, healing, o ingon man usab ang preaching, ang pagsangyaw. One-third sa iyang ministry, exorcism. One-third sa iyang ministry, nag-alim sa mga masakiton. One-third sa iyang ministry, public ministry, nagsangyaw. Unsa gidaghanon sa iyang pagsangyaw, muusab ang gidaghanon diha sa iyang pag-alim sa mga balatian o pag-abog sa yawa. O sa tanang mga binunyagan, bisan sa tanang mga inordinahan, ang atong Ginoo nagpainumdom nato sa Marcos Kapitulo 16, versikulo 17, sa sibisan kinsa nga mutuo kanako sa akong ngalan, maghingilin silag yawa, magayo silag masakiton. Sa sibisan kinsang mutuo nako. Apan, ang pangutana, kung sa Biblia lang daan mga kaigalaan, atong makita nga ang Hinesis gisguta na og away sa yawa, unya gitapos pagyud sa Revelation, away gihapon diha sa Revelation chapter pinadaya kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 9 mga kaigalaan. Sa ato pa dire sa Biblia gihatagan og dakong gibug-aton sa manunulat diin sa giya sa Espiritu Santo gipadayag ang mga tinago nga revelation kung pinadayag sa Dios nani sa simbahan nga aduna tay espirituhanong gubat nga giatubang sa pagkakaroon. Ug dili niniya mabaliwala nga gubat mga kaigalaan tungod kay una ang hinagiban sa yawa, patuuhon man kita nga wala siya maglungtad. No? Walay demonyo. Pero sa gigingunan ako nga daghan nag-antos niining maong mga balatian o daghan ang wala makabalo nga walking posi sila, musulod o simbahan, mukalawat, pagani, pero naay nagdago sa lawas nga mga demonyo. Nga naman karon nga sa bisan asa nga dapit daghan man kaayo ang mga kaso may tungod sa demonic position, apan kung i-attack na ning niya sila, maglisod og ginawa, magligid-ligid, magwild, ang kadaghanan mo ingon, ah, kulang na nagtulog, ah, problematic ra na naa, ah, kininiang psychological problem nang nana sa walay igong pagdiagnose, ilabi na sa mga padre ko ra mismo nga may powerful nga mga magbalantay sa ilang mga parokyano, no, naay proper diagnose hinoon di punta makabasol kay sa daghang mga seminaryo giwala man ang demonology o angelology mga kigalaan nemo dot code non habit dili ta makahatag sa mga butang wa na to. Dunay mga kaso sa demonic position nga inigabot sa office sa deliverance ministry o sa office sa diocesan office sa exorcism as if okay magwild dito sa ilang balay, grabe yun ang wild. Pero pag-abot dito sa office as if okay, mudanaw ni mo nga okay na, makikuli na. Pero di na niya makita ang kamaro sa demonyo nga nagtago sa lawas. Sa diha nga iisa na ang cross, o alang sa mga dili mo tuo sa cross, kung iisa na ang cross, og oniya isablig ang kininiang exorcise water, wana, react. Grabe nga reaksyon. Di na niya makita nga na ay nagtago sa lawas. O sa diya nga magsunod ang mga prayer, imperative prayer o supplicatory prayer nga gamiton, kadugayan, musuka na ning niya siya. Na, sa mga walay pagtuo mingon, psychological lang niya, problematic lang niya. Ang pangutana, nga naman nga inigsuka nila mabalik sa normal o niya inigbalik sa normal. Hello? Wala kabaloon sa inaitabo,
wala ka balong anong nadala sa mong office? Nganong ingon anak man? Tungod kay total takeover ning niya sa demonyo sa lawas o sa pagsulod sa demonyo sa lawas, natulog ang kalang. Munang paggawas, wa kabalo unsay naitabo nganong niabot siya ni Ananaan dapita. Kung atong gihisgutan mga kigalaan ang sintomas sa gitawag o walking possessed, no? Ato usab nga isgutan karon ang gitawag o different types of demonic possession. Dunay lain-lain nga klase sa demonic possession. Sa gikingon na nato, ngano man nga daghan man nag-antos dinhi, tungod kay ang mga ingredients, ang mga entry points, bukas kayo og naable, gikan pa sulod sa pamilya, sa gipuy-an sa mga biktima. Now, unsa man ni ang nagkalain-laing klase nga angay natong bantayan sa gitawag og demonic possession? Una sa nga tong hisgutan mga kigalaan, kining gitawag og occasional type of demonic possession. Unsa man ni ang gitawag og occasional type of demonic possession? Moy biolintik ayo ning niya. Ana, pero occasional kay ang yawa misulod sa naable nga agianan nga wala mabantay sa maong biktima. Apan human kini madala sa deliverance office, sa ministry, sa deliverance ministry o sa exorcist, mugawas og dili na niniya, mubalik pa. Mao na gitawag og occasional type. Occasional type. Atong isgutan pa ang lain-lain pang mga klase sa demonic position sa sunod mga kigalaan. Niya sa tas occasional type of demonic position. Nayable. O sa may nable. Pero sa gikingon na to, sa ministry, sa liberation, bisan sa exorcism, ang mga obispo exorcist, ang mga pare nga gihatagan o faculty sa obispo o giungol sa Pache Philippine Association of Catholic Exorcist, mao na naa sila ang mga exorcist mga kigalaan. Apan ang tanang mga pare, tanang mga madre, tanan nga mga religious og lay makahimo dili exorcist kundi gitawag deliverance ministers. Og ang mahimo sa mga pare nga under sa ilang authority bisag dili sila exorcist, muna na ang gitawag supplicatory ano gitawag og prayer, imperative prayer. Imperative prayer. Ang mga laiko diha sa ilang anak, miyembro sa pamilya, makahimo sa gitawag imperative prayer. Apan sa gawas kadili na under sa ilang authority, mo nang gitawag o supplicatory prayer. No, balikan na to ang gi-isgutan unang time sa demonic position. Maunin niya ang occasional type of demonic position. Mubo lang, doon nalang na ablen eh, pipila lang ka minutos, mukurog-kurog, magwild, o niya inigawas, inigsoka, naulian, o kabalo, on sinetabo niya. No. Dayon, dili na mubalik. Pero, huwag na magpasabot kay dili mubalik, ang biktima, dili na punmuhimo sa iyang role of life. Diba, nagingon na nga itong ginoong, akong ang demonyo, mugawas, o niya, maglakaw-lakaw kini dito sa yuta nga mamala o inigbalik niya, makakaplag siya nga bakante pa ang iyang gigawasan, magdala kini o daghang mga kauban nga mas kusgan pa niya. Muna nga, ang sa mga naminaw karon, ang deliverance ministry, ang exorcism, healing and liberation, mga kigalaan, dili niniyan siya murag karwas nga nabuling atong hugasan. Gikinahanglan i-identify ang entry point, ang giagian, isirado ning niya, o ang biktima umulon nga naha sa kabalaan pinaagi
sa role of life nga ilang ilang buhaton. Example, tanawon. Ani patas occasional type of demonic possession ha. Kay naa may mga kaso ani niya nga usa naton usas mga barangay dinhi nga hinglutaw. Grabe na bayang hinlutaw. Pero dili sa tanang kaso baya, dili sa tanang higayon nga ang demonic possession manlutaw gyud. Pero dunay kasong milutaw o niya paggawas na normal siya balik so mo nang kinahanglan nga hatagan o role of life pananglitan so taon kiniba nga biktima kinasalang ba ni sa mayor kinasalang ba ni sa huwis o kinibang biktima nag-ipon-ipon lang niya muna nga kinahanglan i-process o kinahanglan mo dawat sila sa aron maklos ang posibleng agianan mudawat sila sa sakramento sa kaminyuan. Deuteronomio Kapitulo 23 Versikulo 1 alaot ang mga anak sa dilit mga kinasal lakip na kadtong ika na pulok nila kakaliwatan. Yeah, dagang kayo naglalis karon may tungod anini ang pagpangalawat mga kigalaan nga tungod sa coronavirus ha? Sa kamot lang mga direktiban. So bisan ang mga theologians nini dunay lain-lain opinion no? Sa kaparing isuita formitor sa kinini ang seminaryo composer liturgist Father Tim Oprasio SJ dunay siya opinion nga delikado nga ang pagkalawat diha sa kamo mo hatod kining niya og dako nga abuso nganong dako nga abuso tungod kay ini kalawat nimo og dunay mabilin diha sa imong kamot ayaw mong kalimot mga kaigsuonan nga sa transubstantiation nato nga doktrina bisan unsa ka gamay sa ostia nga naa sa kamot naa diha ang tibuok lawas og galag Dios og pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo sa bayhon sa konsagradong tinapay. Pananglitan. Ang tubig, di ba? Tubig. Bisan unsa kagamay sa tulo sa tubig, bisan unsa kagamay sa tulo sa tubig. Walay makulang anak na adya ang komposisyon. H2O. Duha ka hydrogen, usa ka oxygen. Muna nga, bantayan sa mga mukalawat usab, kanang di sa kamot, kay kamot man ang karon, kay gumikas kahadlok, lagi anini ang coronavirus sa kamot, wala ba'y mabilin o kaha imong natangtang o di sa kamot o natunog-tunoban na hinoon sa mga tao. Abuse lang na siya. Hingon si Father Tim Oprasio SG nga ang atong Ginoo na ila siya sa pagka mag-aalim sa balatian. O siya mangyod ang mag-aalim sa balatian nga atong dawaton diha sa bayhon sa pan o bino. Unya dagang kayo ang mga nangahadlok din niya. Pero sa laing bahin, si Father Fran Villegas, usap-usap ka-profesor sa kininiang seminaryo San Carlos, mga kikilan, doon na usap siya opinion kalabot ni niya. No? Opinion. Kalabot ni niya nga kinutlo ang mga sulat ni Santo Tomas de Aquinas usa ka angelic doktor sa simbahan o ang Catechism of the Catholic Church may tungod ni niya nga sa panahon sa emerensya aduna gyapoy eksibisyon nga gitugutan ni niya mga kigalaan. So, doon na tayo lain-lain opinion. Ano sa may puntuan ni niya? Ang puntuan ni niya. Kung sa imong pagkalawat kamot man o ba ang peligro kung nagkalawat ta nga naa ta sa mortal nga sala. Ngano man? Pananglitan, kadtong mga nag-ipon-ipon, kadtong mga nakasal sa mayor, kadtong mga nakasal sa mga huwis, kabalo ba mo nga dili pwede mga lawat? Kabalo ba mo ana na gawas kon dili gawas kon hingpit kamo nga mudawat sa sakramento sa kasan. Ah, mahal. Oh, hey, mahal. At tumos katedral, at tumos mga parokya, walay bayad ang sakramento.
Sunda lang ninyo ang mga requirements nga gikinahanglan. Walay bayad, di mo makaingon na mahal. Kaya walay bayad ang sakramento. Pero daghan sa atong panahon karon mga nag-ipon-ipon, muna, i-identify, nag-ipon-ipon. Sunod nga, i-identify mga kigalaan, tigsimba ba mo? E daghan ka hindi na tigsimba karon. Daghan gani karon nga, pangutan-o nimo, kanusa ang katapusan nimong pagkalawa? Tigulan na, kanusa ang katapusan pagpangala, kanusa ang katapusan nimong pagpangumpisal at tunggi kasal pa mi. O, imagina na, gikasal pa. Ato nang isgutan sa doctrinal discussion na to. Unsa gyud kami nung dano ng kumpisan, mga kigalaan. Kay daghan kayo nga bisan sa mga Katoliko natakbuyan sa kagaw sa sayop nga pagpanudlo sa laing sikta, dili na kinahanglan ang pagpangumpisal sa pare. Kay ang mga pare, mga makasasala, una. O, muna na ibalik-balik. Doon ako'y higala nga ang kaso nila aborsyon. O niya tungod kay nagsigi nagbalik-balik sa doktor sa aborsyon mo to nga kung gi-ignansya nga dunay sakit nga dili makuha sa doktor apan makuha sa sakramento sa simbahan ug kana mo ang sakit sa kalang. Sa inyong kaso, dili mo basta-basta mangalawat gawas kon mangumpisal kamo o dalon ko kamo sa obispo. Ang tubag sa maong batanon nga Katoliko, anong muanto pa man may mga pare nga muditso nalandita sa Dios nga nung magbalik o mangumpisal pamantas mga pare nga makasala lamang po na sila. So ako siyang gitubag. Nga nung muanto man mo sa hospital magbalik-balik nga ang doktor tao raman na siya unya magmasakiton mampuna siya. Kung ang doktor magmasakiton, wala na magpasabot nga dili siya makaayog sakit. Di ba? Ang Dios naghatag kanato proseso kay kita tawo dili ta mga kalak nagkinahanglan ta kanunay og mga timaan. Mobitaw nga si Santo Tomas nagingon siya diya sa sulat ni San Juan, gawas kon makita nako o matapio nako ang akong mga kamot diya sa iyang samad, dili ako motuo. Usa ka na kadeklarasyon nga ang tao, dili ta anghel nagkinahanglan yung tagtimaan. Nga naman nga, muanto pa mangitag doktor, kung kabaluta nga ang Diyos na imuayo sa atong sakit. Nga ang doktor, tao man na, magmasakiton man po na. Di ba? Nga naman. Oh. Tungod kay akong i-acknowledge ang ubang mga kuha na message na to, di pa na ako mabasa. Sige, ako lang nagtahan. Nga naman nga muadto man tag doktor, sa diyang ang doktor magmasakiton, wala namang pasabot nga di siya makaayog sakit. Di ba? Kay siya ang person and authority sa pag-ayog sakit. Ang pare tao, yes. Ang pare sa pagkatao makahimog sana, mo bitaw pun nga mga pare mangumpisal. Oh. Ang usa sa mga higala nato mga pare kada semana siya magkumpisal. Imagine na na pare na na. Nya na imangutan ko na, Father, mangumpisal pun mo mga pare. Isa unsa man pangutan na, oy, mura man ini ang pangutan nga, Father, mo simba pun mo. No? Ang pare ang obispo ug ang kinini ang Santo Papa mangumpisal gani. Laiko pa ka ha? Nga makasala ta sa huna-huna, sa pulong, sa buhat o sa wala pagbuhat sa ngayang buhaton. Oh, karon. Daghan kaya karon ang mga walay kumpisal-kumpisal gumikan na nanampag to. Ang pare makasala. Yes, makasala pala. Sa misa gani, maingon man pare. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. O man siya mag-ingon. Kaya inyo rang sala, inyo rang sala, inyo rang yung sala. Di ba? Apel ang pare. Pero, timanin ninyo mga kigalaan. Kung diha sa atong palibot, hugaw kayo daghang sagbot, mugamit taog silhig. Ayaw mong kalimot nga ang silhig sagbot. Pero, mauray bugtong sagbot nga makahinlo og sagbot sa atong palibot.
Ha? Timanhin na. Mabitaw nga, diya San Juan Kapitulo 20, versikulo 21, at 22, kung atong sugdon, 19 mga kigilan, gihoy pa niya ang mga tinunano gignan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Pero before anabing ko ng atong Ginoo, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Kanus aman ang naa madawat na to ang kalinaw, mga kigilan? Doon ay sumpay ang atong Ginoo. Bisan unsang mga sala sa mga tao, inyong pasayloon, kana akong pasayloon. Bisan unsang mga sala sa mga tao, dili ninyo pasayloon, kana dili usab mapasaylo. Ano na ang kwan? Nga naman mga binating kigalan, imagine ninyo, gamay lang nga puling nga mutapot sa mata, tibok lawas mo riak. Ngano mo riak man, tibok lawas. Tungod kay dunay may tapot sa mata, dili para sa mata, tangtanga na. Kay kung dili matangtang mo, grabe na. Kung ikaw gani, init og ulo, kung ikaw gani, wa ka kasabot sa batik, di kaganahan mag-ampo, di kaganahan mo simba, di kaganahan mag-rosaryo, di kaganahan mag-umpisal, bantay. Reaksyon na. Dunay may tapot sa imong lawas na dili para sa imong lawas. Tangtanga na. Ugki na. Mao ang sala. Muna mingo na nga itong Ginoo, ipadayo na ito pagbasa. San Juan 20, 21, 22, bisan unsang mga sala sa mga tao, inyong pasayloon, kana mapasaylo. Bisan unsang mga sala sa mga tao, dili inyong pasayloon, kana dili usab mapasaylo. Acknowledge na ko mga nag-message, mga kigalaan, diya sa kuan. Doon naman ko nag-message po, nag-PM na ko ba? Ayaw nagpambasahan ang naang nag-message ni mo. Sa kuan ro kay naminaw ba yan niyo, pamputol-putol na ang basa lang ka, atuloy yung basahon kay acknowledge mo, kay nagpa-shoot out kuno hay ba, no, niya si Pira Dexter sa Avidra Henry, pilaw ni sila daghan mo dahi, pito ni sila kabok. Okay, napag yun, Roland, si Brad Roland Valientos gikas hagna Buhol, si Charlito Hao Anasio watching from Consolacion Cebu, si Igsoong Brian Kagang Gomez, usahay po Brad gamiton ang Santissimo Sacramento diha sa mga tambalan o mga tuo-tuo. Oh, bantay ito mga laiko ministro, ha? Muna niya po ibantayin. Dili lang ka na, Igsoong Brian. Dunay, real gini mga kigalan, sa kasinatian na mo, dunay pinakagahig yung natangtangon mo na kikinanglan ang exorcist, grupo sa exorcist na mahandol, membro sa Satanic Church. Nga, mangawat sila o gustia kay ilan ang gamiton sa ilang black mass. Ato na isgutan. Akong ipabati, itago lang nako sa panagway ang nawong aning niang usaka membro sa Satanic Church. Nga, nag-asoy, unsay ilang buhaton, unsay ilang gimbuhaton. Real ning niya mga kigalan, nag-black mass sila. Unsa may black mass kay lang imuon. Nagtunglo sila sa palibot. Unya kung maoning ni ang grupuha, nagtunglo ni niya, mangawat o gustiya kay ilang pasipalaan, bubuan nila o kinindugo sa mananap, ilang kutawon, ipasapasa nila sa mga kauban o imnon samtang magtunglo sila sa palibot, kung naghimo ni ana ang grupo sa Satanic Church. Unya ang mga pamilya, walay ampu-ampu dias pamilya, na delikado. Tinood na ang ingon, mauna nga, hangyoon na itong mga laiko ministro, kana na abito mga lawat unya sa kamot naman yung ka ang pagdawat karon, ayaw ninyo, ayaw sa inyo bulag inyong mga mata kung kanang nidawat sa kininiang ostia, butang baginas baba o gisulod sa bulsa o gikumkum lang. Kung gikumkum ang gani na o gisulod sa bulsa, sundan ninyo, kuhaan ninyo ng naa. No? Kay na may uban ananaanga, himuon po para sa sugal-sugal. Unya kadumdum ko sa theology na mo sa St. Jean Marie Vianney Theological Seminaries Cagayan kani adto, nagingon tuntuang canon lawyer na mo nga professor, dunay sala nga dili kuno matagag absolusyon sa pare o dili matagag absolusyon sa obispo. Unsa man na diskusyon na mo to sa canon law, ang sala sa pagpangawat o consecrated host. Ang obispo, dili, matutpas ka ng lawyer na mga profesor, dili makahatag og absolusyon, o ang pare, di makahatag og absolusyon, kung ang pare, matutpan niya, nakadumdum sa iyang subject sa canon law,
Mo'y mapasilitate sa maong kawatan o gostiya nga ang kaso idusok nga to sa apostolic nuncio. Dayon ang apostolic nuncio mo'y mudusok ananaa nga to sa Santo Papa o magpaabot on sa resulta. Oh. So, ana ang proseso. No? Muna ka patayin, gikan kang igsoong Anditrani diya sa Naval Biliran. Gikan kang igsoong Richard Adiser, tinuod yun bro. Ang Sacramento diligyod na bayran. Onya gikan ni Simon Intong, gikan sa Compostela, Cebu, gikan kang igsoong Jason Roman nga nagtanaw karon, gikan kang igsoong Richard Adiser, naapod koy nabasa bro nga atong bunyag kita gidawat sa katilingbang matuuhon isip Kristiyano pinaagi sa pare. Sa dihang kita nakasala, kita mitalikod sa atong pagkamatuuhon nga mao ang kinahanglan matuuhon mao nga kinahanglan nga muduol ta sa pare pinaagi sa sakramento sa pagpasikuli aron ta mabalik sa Kristuhanong katilingban. Tinood na igsoong Adiser, mabito nga sa bunyag bantay mo, dunay mga sacramentals nga gamiton na nanagawa sa putik nga panapton, dunay sacramentals nga gamiton ananaa. Unsa man kanang kandila pagyud nga gidagkutan, unsay ilitok sa pare, ampingi ninyo nga kining kandila magpabiling magsiga kanunay nga naman pwede na mapalong sa higayon nga kita makahimog mortal nga sala. Pwede nang madagkutan pagbalik sa unsa nga paagi sa higayon nga kita mubalik sa gitawag o Sacrament of Reconciliation. Now, kana na ang giingon mga kigalaan nga pandong nga paniyo. Oh, kabantay mo sa Ebanghelyo nga dunay usa ka tawo nga niapil sa kasal, kumbira sa kasal, wala magsuot o bestida o support sa kasal, gipadakop o gilabay nga tos gawas. Mayingon siguro mo ang ka-stricto po kayo sa tag-iya sa galon. Nga naman, sa kultura sa mga Hudiyo, manggon, ang tanang giimbitar sa kumbira sa kasal, diha palang sepultahan, doon na gidalit nga suoto niya nga bisti sa kasal. Musuot na. Kunya, moto na tingala, ang agalon na ay hingsagol nga wala magsuot sa bisti sa kasal. Dakpa, ilabay. Unsa man na, naghulagway na sa sanctifying grace, sa grasyang makasantos nga nadawat nato sa bunyan. Dili ta pwedeng makigsalo sa kasal, sa kumbira, sa santos nga Eucharistia kung ang atong bisti sa kasal nga maong sanctifying grace nahubok ni sa mortal nga sala. Munang sa unang Korento 11:27, si bisan kinsa kaninyo nga mukaon sa lawas ug dugo sa Ginoo, sa paagi na siya dili takos nakasala batok sa lawas ug dugo sa Ginoo. Muna na mga kigalan, pinumdum lang ta, no? Niapata sa gitawag og occasional time of demonic possession. Lamat kayo sa mga nag-message din he, gikan kang Beth Padaya Watsing, gikan kay Nelfa Jakalan Tabina Sambuanga del Sor, gikan kang Isoong Jison Sen Tadlas Roman Bro Windel, daghan kayong mga kulto dire sa Bukidnon unya mga Katoliko pod sila nagsulod-sulod sa atong simbahan, naghapa-hapa sa atong Blessed Sacrament. Unsa may atong buhaton ani nila, kinahanglan maedukar na to sila igsoon. Kinahanglan maedukar. Kami nagpahigayon mi og renewal sa mga lay ministers sa usa sa mga parokya. Pagkadaghan sa mga lay ministers nga dunay mga habak-habak og anting-anting og daghan usab nila mi surrender. No, nga kanon pa ba dai mo kabalo? Ani niya? Isa dugay na bay brad. Karon lang namo ni nakuan unsa gyud kalalong ding nga gidili gidering niya. Daghan mo nang kinahanglan maedukar nato ang ato mga kaigsuonang mga Katoliko. Kay daghang nagsuot og cross, naapoy habak. Kay kun dili mo epekto ang cross, at least dunay backup. Oh, mo na naa, dual SIM, no? Ah, kayo. Maayong buntag, dai bro Wendell. More power. O gikan kang Pyra Dexter. Amen.
So salamat kayo sa mga nag-message o nagtanaw na to karon mga kikilaan sa atong unang edisyon about spiritual warfare kay ato ning hisgutan. Whether we like it or not, whether we believe it or not, we are in the field of spiritual warfare. We have a mortal enemy who wants to destroy us, not just in this life, but in the next. Bisag asa ka nagpuyo ni ining kalibutan na, dili ta makaiskapo ni ining away. But remember, God likes a good fight. Unang Timoteo 6:12, fight in a good fight. Apan dili ta mudaog ni ini sa ato lang kaugalingong kusog. Hinunwa ta mag-inusala. Ibiso kapitulo 6 mga kigilaan na ay naatay mga armadura. Ug ato ning hisgutan sa sunod unsa dinhi ang mga armadura nato. Gikan kang igsuong Kinsa Monte Morelia Jr. Nagtanaw, gikan kang Piera Dexter, dapat gyud unta naagyo'y seminar sige sa mga lay minister o bisan sa mga katikista. Ano mang yun, no? Namang yun. Doon na po'y nag-text din, hey, nga, nagkadyot lang, na nag-text. Ako sa nabasa ako ning nag-text. Doon ay nag-text din, may tungod sa kinini ang kuan. Bradwin, kanusa ang kumpisal? Uy, first Friday of the month, kumpisal, ha? Pero nakabantay ko nga atong hapon sa katedral nga si Monsignor Naron Mooy nagmisa, misulod siya sa kumpisalanan. Nya wala kay mga tao bang musulod, no? Pero mula nga gikinahanglan kayong maedukar nato ang atong mga kigsuonan kalabot nini kamahinungdanon ani. So, niya pata mga kigalaan sa gitawag occasional type of demonic position. No. Unya mahinungdanon kayo. Kaya ang uban manggod, basta okay na, wala na magkisi-kisi, wala na mag syagit-syagit, balik tapos na andan. Di kayo musimba, dili kayo, di kayo magrosaryo, uban pamilya. Oh, so, kung makahunat ng naa, labing piligrogyo kayo. Mga kigilaan, natapos na to unang hugna. Mabalik ko sa lain na po ng hugna, stand by una mo. Ha?